Ang Bible reading karon nga kabuntagon naa sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 nagkanayon. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So dinhi sa verse nga ato ang gibasa, kuni ang pagpadayag ni Apostol Pablo gikan sa kamaayo or sa grasya sa Ginoong iyang gi-explain sa chapter 1 hangtod na sa chapter 11. So pag-abot na sa verse 12, muni ang dapat himuon sa usa ka magtutuo tungod sa grasya nga gipakita sa Ginoo sa iyaha or gihatag sa Ginoo sa iyaha. Ingon pa niya, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon. So kining pagpresent sa ato ang kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhi nga halad, mahitabo ni sa mga tawo nga tinuod nga luwas, no, tinuod nga mga magtotoo ni Ginoong Hesukristo. So karon ni adlaw mao ang adlaw sa Domingo o mao na ni ang panahon ni ato ang ihalad ang ato ang kaugalingon ngadto sa Dios aron sa pagsimba kaniya, no. Gani pa sa sunod nga pagtuon nato atong tan-awon kun unsa ang background ni ining maong text para may baloan nato kun unsaon gayud ang tinuod nga pagsimba ngadto sa Ginoo. So karon nga adlaw mao ni ang panahon nga simbahon nato ang Dios diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Ug maayong adlaw kanatong tanan.